Babe, gutom na jud kay ba? Unya, unsa naman po'y plano nimo? Liwas manos kalag-kalag. Wa pa gitay konsumo sa balay. Manguha tag halad ron. Kana babe, murag naagyo biko diha ron ba? Namin ang limpyo diha oh. Paabuton ta na mga hawa. Sige babe, may untag daghaghalad ron. Ya. Unsa man naman nakadira? Babe, nang lakaw na. Kini, pabor na kita ni. Tara. Isa tayo sa babe. Okay ra ka ni di ka takalagun. Ay kadlok og kalag. Mas kalag pa tag naong. Kita ka ng pan. Kita gani ko babe no murag lami. Di ka na panos. Mailan na na. Kung atong tilawan. Tara. Kanang babe, daghan man dig tao sa unahan. Ay kabala ka. Ako rin bahala. Tanawa niya. Uy, ngano man ka diha? Ilok ba? Ay, mahilak day. Hello! Babe, hilom na. Wa na'y tao. Babe, nagbukaan ko. Nahina na lagi! Naiko! Mura mo lagi. Okay na ko. Babe, success atong una nga mission. Pasi na ta. Salamat sa panlo. Ay, tama yun. Ay, sagod. Babe, na ako nadungog nga istorya, babe, ba nga ka nang pumukaon daw ka sa halad sa patay. Sundan daw ka sa kalag-ana. Diha ka na si Piat, babe. Ang tagtungod may musunod ni mo. Babe, pagtarong ba? Ay, kabala ka, babe. Naara ko dire. Pero naabot siya dito. Babe, kaila ka na. Ni-smile lagi na. Basi, gigutom po na. Call. Murag naunahan bini mo ba? Di lagi na mo tingog, babe. Basig sa kagutom ro na. Babe, nawala. Agay! Asa man to niya to? Hala, babe, nanindog akong balahibo, babe. May pa ka, babe. Balibo ra ni Tindog. Ang ako kaya ako agi ni Tindog. Ay, sig yaga-yaga ba? Nahadlok na baya ko. Ay, kadlok. Masadlok pa kang naong nga to. Tarong ako, ha? Tara na. Relax, relax. Dapat dili ka mahadlok diri. Ayaw kadlok. Naaman ko. Unya na busog ka. Gusto gani kay ko, babe, no? Kana. Karon kay busog naman ka. Upasi na ta. Kanang babe, mamagpag sa tabib. Pasimusunod to ba? Ayaw na pa magpag. Unyag sundan ta ato. Di lang ito kasunod. Kinanguha po to. Noong sa ka. Gunit ya. Babe, kasunod ha. Dili ka mahadlok ha. Ako rin bahala ni mo. Dili lagi maproblema. Gunit. Oh, kapay kamot. Bugnaw kayo. Noong sa ka. Ngayon di makamutingog. Hey! Damay na! Agay! Ay, yate ka, babe. Ganong imo manggitumba.